Kailang kagawas ni ron. Natong mga kauban oh. Kamigo nag hinuktok. Bulit, naghinuktok sa bulit. Nisayo ra makainom mo kulapo. Yan ni ron. Gabian gini ron. Dagan-dagan na si Inday Yoks oh. Hamang kaday, diara kaday. Bagyo naman eh. Basa niya ito lalo mo. Basa rito. Saray buhi ato sa 224 kapasayro. Ano sa nilo? Oh. Nilo. Mga bata ala. Kana highball. Apsan kami ulan diri sa Manila Bay guys. May lag mga gawas tani. So pong lagbang ang karga. Ang ulan. Bay dodong oh. Yayan. Si ano Inday Yoks. Bagyo rin lang ni. Meron isa rin sa bagyo ba? Ano, sili ko laro. Ang ulan oh. Di magkahigda si kuhan guys, bulit kay tulo man. Madahangad la, tanaw lang sa langit. Loud track on. Kaya guys, Gani kinay payag silong yapon ang mga kuhan Team Bitukon. ano do? Tao. May bagong vlogger oh. Si Kwan, si Katungkay. Si Kwan oh, Kalihukan, 20 years si toilets. Nas toilets guys, silong na siya kay basa na gid siya gyud. Ano silong pa nga basa naman ka? Silong mga nga basa naman ka? Silong mga Lagi sa bangaton. Pantok. Inuktok si Kamigo to Inuktok atong Kamigo. Gibitok. Hugaw ng ugma, upula po. Ipay kay mga bata oh. Nag-ulan. Ya guys. Na Ligo. Wala to ligo sana. Una nato ni. Ito planta ito. Ako to. Oh. Watermelon ito sa niya to. Sana asa nga hindi na konto na ito. Tublot.